Subay sa pagtimaan sa National Press Freedom Day karong adlaw Agosto 30, gipahigayon ang Cebu Press Council og forum nga mituki sa kamahinungdanan sa media dinhi sa Sugbo. Miapil sa maong forum ang mga tinun-an sa mass communication dinhi sa dakbayan nga tinguhang mapalam ang panabot sa kasamtangang kahimtang sa lokal nga pagbalita sa Sugbo. Gibutyag sa usa ka researcher og kanhi opinion columnist nga si 𝗂𝗏𝗂𝗀 nga angay mahatagan og atensyon ang new models of funding alang sa mga journalists sa Sugbo. This is also I'd like to emphasize new models of funding journalists because there are many successful stories in the world right now of journalism continuing to have a chance to survive and thrive simply because there are audiences that have the level of literacy that encourage them to pay for the news or to pay for information. Which means that we also need to train our audiences, our publics, about the importance of the news. Because the more important they perceive news to be in their lives, especially the younger generations, then the more they will be willing to go into economic models for journalism that will not so much put journalism in a situation in which it seems hostaged by advertisers. Saysay pa ni Bagya nga kadaghanan sa mga Pilipino muhunong na sa pagkat-on kung makagraduar na sa college. Iya sab nga naobserbahan nga padayon ni minos ang mga mokonsumo sa mga mahinungdanon nga balita ug mopili na lang sa mga butang nga makapalingaw kanila ilabi na diha sa social media. Mihatag usab og giya ang Provincial Bureau Chief sa Philippine News Agency nga si Attorney General Saavedra sa mga pamaagi aron nga mas daling makakuha og impormasyon gikan sa mga buhatan sa gobyerno. I do, this is my practice, I put into writing my request. And if we are planning to do this kind of articles, no, if you're planning it out to have these articles, then you can write your source and telling them to produce these figures. I already contacts with sources. Like if you cannot get this information to this source, then you can cross-check with other sources. So cross-checking is very important. Ang maong mga pagtulunan gihangop og mas gisabot sa mga tinun-an nga mitambong sa maong forum. We are in a constant state of evolution, and if local news does not adapt to the trends in the market or to the consumer behaviors of the people, then it is in danger of dying out. And we as journalists, we need to compete with fake news. We need to compete with user-generated contents. So it is really up to us to adapt and to serve the market and to adapt to the needs of the market. It was also very eye-opening to see the professionals in our field talk about their struggles in the current atmosphere of our journalism community. Samtang dunasay pahinumdum ang kanisakop sa media o karon ana sa academe nga si Dr. Joseph Tubilan alang sa mga estudyante nga nagtinguha nga mosulod sa industriya sa media. For us, no, ako lang is that kini mong nga trabaho, it's like an advocacy. Yeah. So actually, muna akong giingon sa akong mga estudyante, dili ka mo dato apan dako kang matabang. Kung gusto kang dunay mausab sa komunidad. Mora gina ang atong hanyo nila na ang importante ang atong kasing-kasing permanente para sa serbisyo sa mga tao. Dili lang ta magunahon sa atong sweldo ug uban pa apan tan-awa unsay imong matabang alang sa kabag-kinabag-an. Kini si Mary Francis Lynn Caayon alang sa MyTV Cebu.